Managsamang may nagkalain-laing kahulugan sa kinabuhi sa tao. Usahay makalipay, usahay makapag-uol, ug usahay makapasuko. Sutaa ang imong damgo ug ang aw kung unsay kahulugan niini. Alang sa imong kapalaran, ubani si Tata Abad, ang anak ni kanhing Profesor Amading Abad. Nining tulumanon, Profesor Suami. Maayong adlaw kanatong tanan na nasadta manghubad na sadta sa mga damgo ug awm. Kumusta man ka, Weng? Maayo kaayo. Welcome back mga kaigsuuna natong Bisaya sa podcast. Yes, na nasadta manghubad na sadta sa mga damgo. Ano sa may itong hisugutan karon? Ay daghan ato siyang tawagon sa ngan og Grace. Mauwaw ko no siya hisgutan. Si Jay, si Grace o kinsa man ni siya? Hapit naman na si Aida, si Cheryl. Corina ug si Faye. Si Cheryl. Okay, ato na ning sugdan. Kay aron taas-taas ang atong kay taas-taas ba kay niyang damgo. Ingon siya, "Prof, maayong adlaw. Naunta ko ipahubad nimo nga damgo. I hope makatabang ka ug pasabot sa ako ang nakita sa damgo. Na ako no lalaki nga nihatag nako og churros. Pero pag first proof wa jud ko kahibaw ana. Bagpula ni sa abot diri sa Amerika. Wa ko kasabot kung unsa kay wa pa man ko kasugat og churros, bro. Iyang gipagawas o gipakita nako kay gusto kaayo siya nga mukaon ko. Gidawat ra sad nako, bro, pero akong gitunga kay feeling nako di ko makahurot og hadlok ko nga diabetison. Yawa na. Maura gyud na iyang gisulting ko nga ingko sa imuhang pagkaon gilamian ka. Unsa man ang imuhang nakaon, more ang cinnamon o ang sugar? Oo, ang churros, di ba kanang mura na sa ato apa di ba nag-istorya ta mura nag-shakoy no? Puti. Shakoy. Lami pang snacks ba? Sunod na tong pangutan-on si Brenda. Kay man na siya shakoy. Si Okay. Brenda, yung ako nang igso. Ingon ko, hinumdumi ko no kung kay nindot ni imong damgo. Siya nga maayo taon proof da nga nindot niya akong damgo. Yes, proof ang sugar kay murag may pagka-crystal man. Oh. Nya, yes, proof gilamian ko pero nahadlok lang gyud ko nga magka-diabetes. Kaya ano ang iyang fear ba? Hadlok sa siya iyong bakit? damgo. Nya. Just to think nga usa lang ka churros, di ba na magka-diabetes ni mo kuan. Oo, usa lang. Nya, dili sad siya ko no makahurot. Oo. Maong ako ra sad gihatag og balik sa lalaki o gidawat niya pero gihuwat gyud ko niya nga makmukaon. Ingon ko hinumdumi ko no kung unsa man imong nakita sa laki, bungoton o pawon or labong og buhok. Yawa, no? Matter dahil, no? Dili gyud sa ingon. Dili sa tanang damgo mangutana ko about aning bangason, upaw o labong og buhok. Kanilang sa iyahang senaryo, kaning buhok ka mao ni siya'y signs kung kinsa jud ning lakiha. Yawa sa iyang gesture dahil put, no? Importante ka itong gesture sa laki. Ni siya aligri kay ni siya halaoy. Nakahinumdum baya ko proof pag ingon nimo nga unsa iyang buhok, upaw ba or bangason. Bangason siya proof unsa di ay na. Kung upawon pa siya, naa siya'y naagian nga kawadon. Pero karon na siya'y kanang kabuga. Oo, na siya'y ika-offer tungod kay sa churros ni iha jung gihuwat ba nga makakaon siya. Ingko sa imuhang pagtunga sa churros kani manindot kani sa imuhang pagtunga sa churros nakadungog ba ka nga murag nabali? Murag kahoy ba? Kanang kana ba? Mura bag tira-tira or candy cane, di ba inigbalik nimo makadungog ka?
Nga kuan. Oo. Nakadungog ka or naka-feel nga nabali or hunit na ba ang churros? Kanang hunit mura na magsyakoy ba pagtunga, di ba? Ang Oo. syakoy di ba ya mabali? Oo. Iyon siya ala proof oy. Ala proof oy. Oh, professor, nakadungog ko nga nabali kay murag bukog gani proof. Oh, tinuod na kanang murag candy cane. Oo. Imong giingon. Ano siya? Ala prof, oy, ikaw gyud ang nakapa-open sa akong damgo. Daghan kog nahinumduman. Nahinumduman Wala. ana ba? Wala. Kanang mga small detail nga imong gipangutana. Kung ano man good tinuod na sa itong damgo ba murag la churros man to ing ana nga. The more ni mo pangutan og daghang questions, ang siya no naghinay-hinay. Hala uy pangutan na lang ko be kay basta may numduman na ako. Aligre, tinuod man na kay murabag kanang kamo kay ako karon aware naman ko sa una siguro katong wala pa murag di sa ko ka-blame kay nga akong may numduman maora pod ni ina na ba pero karon once nga may istorya mo sa inyong damgo makakita ko na ako'y makitaan nga gusto ko makaibaw sa detail. Ingon din siya nga ningon ko nga minyo ka, single or taken. Ingon siya nga, minyo sa una proof, pero buwag na mi. Naan ako diri sa Kansas, og akong ex-husband kay tuwa sa Pilipinas, og sa akong nadunggan, naan na sila'y anak sa iyahang bag-ong kapuyo karon. Wa mi anak proof nga ong nibiya dayon ko pagkahibaw nako nga nagbinuang siya. Kung buwag na mo, ingon ko kung buwag na mo nganong wa man ka mo file og annulment sa ato. Ingon siya. Plano gyud na nako proof nga mo file pero pero una na kung unya na kung makatigom-tigom nako kay bag-o pa ko naabot diri. Ingon ko nga okay kini mong damgo no akong ikasulti nimo kung naabot naman gani ni ang tao nga nagpakita og gugma diha kanimo ayaw pagduha-duha og file dayon og annulment kay it will be worth it. Mao jud na akong sulti. Kining tawhana dako kaayo ni siya og gugma nimo pero naa sad ni siya kahadlok. Kay gidawat raman sad niya. Ang so gidawat niyang balik ang churros. Gidawat ko nga katong tingog nga nabali ang churros mao to ang timaan nga pulos mo nasakitan sa inyong past. Yawan no. Nabalian sila ba? Silang duka. Pagka kaning lakiha kuan ni siya kanang buwag pod. Inko nga katong nabali kanang napiangan ba? Napiangan silang duka. Eh, di man ka nakadungog nga nabali. Kibo ka pag istorya. Ang churros sa tinuod nga churros ba? Sige man tagkaon na nag-churros. Dili siya kuan. I don't know ha, pero pagbasa nako sa iyahang kuan, iyahang gisuwat, nakadungog ko ba? Nakadungog ko nga nabali, ba? Ang akong na picture out kanang murag kanang candy cane gyud. Ingon ana ba nga akong gitunga proof iyahang gibalik sa katong laki. So napiangan na sila, napiangan mo sa inyong mga kagahapon. Ingko nga ikaw no hadlok man kaayo ka nga mo dawat og bag-o nga mo pangga nimo tungod sa kahadlok nga mo musaka na sad imong sugar inumdum nga hadlok ka siya because niingon siya nga basig diabetic mao to ang fear niya mao na iyang fear mo nang imbis tamis ba ang katamis mahadlok na siya instead nga ang iyang murag iyang i-feel murag iyang sana i-savor niya ang kalami ang sa churros pero mahadlok wala niya makuha na ang focus niya gilamian siya di ba gilamian siya pero at the same time at the back of her mind nag-ingon siya nga wala pasig mo mataas ang sugar daw so mao na kung nga di akong ginahinay ba ginahinay na ko kuan kay klaro man gud ang ihang damgo. Okay, ang akong role mubasa sa inyong damgo not necessarily kay ang uban man gud mangutana
asa man dapita bro, asa man dapita. Oo. Ang uban dili kay klaro, ako ray makakita kanang ma-explain nako ba. Ma-explain nako kay kanang klaro man gud ang iyang damgo. Ambot sad ha, kani ang naman di ubang damgo pod nga ako ra say makakita, ako ra say makasabot sa explanation. Oo. Di ba? So kani kay kuan man Naghubad bitaw kagabi nga ako ni apilog kasakit akong oy. di mo bitaw ingon ko ni mga ay na sakto na to. Naghubad nga unsa man ni sa imong damgo kana nga gabi or adlawan ang but pasabot kay usually di ba makita ni mas damgo it's either ngit kayo Ngit-ngit or unsa hayag. nga, yeah, of course. Nagdamgo ko gabi So, ikaw patay na. Pila balik-balik ko questions. Antod mga katulog ka upat nga explanation. Kasabot ko, nagdamgo ka o gabi Pero sa imong nakita sa imong damgo, hayag ba or ngit-ngit? Siya nga, LOL. I think ko anto hayag. Right. Pastilan. Agree kayo na. So, ingon ko niya nga pariha mong nahadlok nga masakitan na sad. Ingon siya. Iyang nga ha, Grace. Si Grace ni. Taguon lang kuno siya sa ngan nga Grace. Ingon siya, halaoy. Kili siya halaoy. Naagyod bitaw nang nguyab nako proof, pero hadlok man ko, maski sincere man siya. Duha ni sila kabuok proof, pero na ako'y gusto. Aning usa kay humble manggod. Dili good flashy sa iyang mga butang or sakyanan. Kaning ikaduha kay murag hambugiro gamay. Dili ko ka blame kay naa man gyud noon siya kaya. Maningkamot lang usa ko ako proof proof kay dili ko gusto nga nay masulti ang ubang tao kay tinuod ka proof nga kwartahan pero di ko gusto nga lain ang tan-aw sa tao nako nga abi pa lang nila nga kwarta akong giapas. Maayo po ni sada. Ingon ko niya, okay. Pilia ang tao nga nasakitan. Mo na akong gikuan niya. Iyang i-test ang duha kung asa nilang duha. Okay. Butang na to katong may pagkahambugiro. Okay. Hambugiro to siya pero pa ba sa kailag yun. Hambugiro no niya. Pero iyang pangutanon kung kinsay nasakitan nila. Mo ni akong test niya. Mo ni akong gitest ko. Okay. Pilia ang tao nga nasakitan og dili ang nakapasakit sa ilang mga ex. Pangutan-on niya. Kung kinsa kay nila duha. basin og nagbuwag tuod niya Kay pero sila siya. nagbinuang. Siya nagbinuang. Okay, that's not good. So mao na akong test niya kay mo ang sa iyang damgo baya mahadlok ang laki pod. Naapod siya kahadlok nga masakitan. So kunang usa nila niya katong pagbali sa churros murag katong niingon ka nga both na apod sila ko experience kay na gidawat man pod niya. So naapod siya fear. Okay. So mo na akong test niya ko pilia sad ang dako kaayo og respeto sa ilang inahan. Kay kana manggong moingon kanang bang moingon ang laki ba nga pinangga kay nako akong mama. Dili not necessarily moingon nga kanang mama's boy. Dili man. Kanang moingon nga pinangga kaayo nila ilang mom nga murag rayna. Sa ilang kasing-kasing kay kung rayna ilang inahan posible kaayo nga himuon pug kang prinsesa. Murang kagsikaw Liwat kay daddy ba? Daddy may kay tumabalak nun kay tos daddy. Ingon ko niya ayaw kahadlok kay naa naman kay sign pinaagi sa imong damgo. So mao ni imong tubag ha sa imong mga pangutana. Nga na ko niya. Siya pro bag-o pa ni sila pero sundo na nako imong sulti bahin sa ilang inahan nga pinangga sad baya nako akong mama pro. Ana siya. Sakto ka kung dako sila gugma sa ilang mama ilapod nang mabuhat nako isip usa ka babay. Salamat kaayo prof ha ug imong nalamdagan ang akong hunahuna. Ingon ko nga pray unceasingly. So at least na-trace nato Grace na-trace nato unsa na imong damgo. Unya
Kung ingon ba nga kanang unsa na churros, pero nganong naabot man ta sa kuan unsa, di ba? Nganong naabot man ta unsa may kalibutan. Daghan Unya ang nakakuan pa sa iyang damgo kay wa jud siya bago pa siya diri wa ba na ba I don't know kung na ba siguro na mga sa mga fast food stand sa atoan na ba mga churros. oo ka ba? Wala pa ta ka ba pero mostly common ang churros Shakoy pa dire. kung Oo, shakoy ato ang tinuod pero so wa jud siya kaila. Wala. Wa gani siya kaila pag Sa kuan mga iro diri. mga iro eh. So ang nahitabo adto niya no katong niingon siya nakaila lang siya churros tungod kay sige Tungod sa mention iyang sa damgo. tungod gi-mention sa laki di ba sa iyang damgo nga Dimension sa laki. churros oh. Niwagid ko na siya diha na siya gi-google na niya. Oo. So mauna Grace, so apil pud ka namo sa among mga pag-ampo no. Aron pud magmalipayo na kayo samtay mong bana sa Pilipinas. Ayaw pagduha-duha ha. Ayaw pagduha-duha og file dayon og annulment. Aha. Kay kana manggong kanang lakihan no ini kung makahibaw na ka kung kinsa na Oo. maningkamot na nga ma-annul ka. Maningkamot na siya. Dili na ingon di na magduha-duha kay gusto man gud na siya nga maangkon pug ka kay gihuwat gud ka nga mukaon. Oh. Di ba? Gihuwat gyud siya nga makakaon. Wow. So kana inig-ingon nimo inig bantay nimo nga maoning lakiha ingna dayon nga kuan ayaw pagdodo ayaw nagkahadlok. Okay? So Nindot untag mingani na makaingon lang ko bang ang tanan sigurong tao before mo musud og relationship ug nay mga damgo makakita ka pero dili man ni maayo ato pud nang i-share katong hinumdum ka nga na gi-share si Richard mismo yang damgo nga nagkanang kuan siya among mga iro mo ra gipang kuan katong damgo ni Richard ba nga nag-drive siya nag-drive siya niya inig-exit niya lahi. oo mura bag naa siya diri sa America naa siya sa New York, inig-drive niya, inig-exit niya, ang exit ko no, ang cross street sa iyahang pag inig-exit ko no niya, no, maugyod angan. Oo. Inigawas niya, mahibong Sa na siya. laing state na. Lain na. Oo. Oo, niya, tinuod ni, di ba? Inya, giingon siya nga, unya, the more daw kuno siya magsigi og drive, ako wa nakakahinumdom, no? So, sige sa drive mo, ningit-ngit ni Juan. Yeah. Unya, naglibog jud siya ba kay... Libog siya asa nga state. Pag yun. Asa pa siya nga state, na laing state. Pero aware siya nga kanang naa siya sa New York. Pero ang inigtan-aw jud kuno niya, no, kanang lahi ang state. Niya mag-uwan, niya ngit-ngit. Oo. Kanus aman nangutana ka, kanus aman ning imuhang damgo. Ang sa iyang damgo murag 20 years ago. Oo. Single pa siya at that time. Yeah. Ingon ko niya ko nga sus daghan na din imong mga kuan daghan kayo siya og mga kanang sayop nga mga turns ba. Sayop nga mga kuan mga challenges niya. Ang imong gipangutana nakahinumdum ba ka at that time nga naay bae nga gusto kaayo panguyaban. Oo, besides kay naa naman siya ang iya ang that time na siya girlfriend kanang iyang asawa ron. Okay? Unya naa ba kay gusto kaayong you wanna try ingin ka that girl anang tayma. Unya maotoy niingon siya nga sus ang akong igsuon sa akong best friend clingy kaayo nako nga gusto jud ko nga kanang panguyaban nako siya ba pero at the same time naghuna-huna kuno pud siya kuan man kay na siya mga pagka-flirty man ning bayhana oy magpakaigaton unya kanang siyempre kung buhaton na niya nako buhaton pud niya sa uban so pero mao to nga wa jud kuno siya mo try ni balik siya sa tinuod nga kinabuhi wa jud siya mo try niya ulag panguyab o murag gilat go lang niya kinundom lagi ka no of course tanang damgo nimo pangutan na ako so ni let go siya sa iyang feeling unya sa ihang damgo mo tong nibalik siya pagbalik niya sa iyang giagian mo tong nihayag nihayag unya na recognize na niya ang agianan nga iyang giagian okay unya
Maotong niingon ka nga kung nisuway pa ka og kanang panguyab atong iyang kuan, magkabuwag mos imong uyab karon, ay imong uyab at that time, posibleng Uwan. magkakamo pero dili maglast ang Mm. inyuhang married life. Kinundong ka. Yeah. Una kay ni anak manggod ka kay ni anak manggod si nakapanungong ug gamay si Kaoche. Giunsa man nimo pagkaiba? Oh my, mao to nga dito jud nagsugod si Richard. Kani magod si atong isgutan na to gamay ni si Richard, no? Kani siya kanang mentor ni namo. Mm. Okay? Dayon di mo gud ni siya magpahisgot. Kay humble kaayo ba? Unya ni gitabangan ako ana ba nalan jud mi gihuwat gyud sa amo ang libro siya man mo siya mo nag-agad mi niya ba nya ni share ni siya sige na siya panghambog sige na siya panghambog sa among abogado nya ang abogado namo gihubad na nako ilang damgo murag na shock sila ba nya wa jud ni siya buhi nako nya ako sa ingnan ko nga daghan kay kag mga pangutana sa una ba nga lisod kaayo kanang tubag gani pero wa siya kay bawo nga sa iya ding mga damgo na di ay gitubag na. Sakto ka na kay humdum lagi ka na, no? Kay ang point nako ba nga gi-connect nako sa ka-Grace kay di ba kanang siguro mo start siya new chapter sa iyang life diri no unya nindot kayong iyang damgo nga nagpakita niya ba nga ug mo okay mo go ka aning kinsang nanguyab nimo atong mga signs nga imong gikuan there's a brighter future di ba ang nagpaabot the same thing pod ka Richard kung gisunod pa niya mag-end up po siya mag-divorce kasi it was not a good kuan di ba sa damgo pa lang it was not a good relationship siguro mga pakilig-kilig at the start, diba? Mga tong iyahang damgo nga kuan kay siya at this and that. The more siya mo pulso unta sa iyahang feeling sa kuan, nagkadag-om. Oo nya karon ko happy good kaya sa iyahang marriage life. Kani si Weng Manggod, basta na magdamgo, no? Akong i-share da yun niya niya. Like I said, once nga mahubad na nako ang damgo, di na ko kay namdom. Di man gud kinanglan nako kanang memorization. Oo, tinuod. Dili na ko ma-memorize kay lahi-lahi like I said lahi-lahi ang scenario. Lahi sad ang meaning. Kana ganing enigmata nako no. Mingon lang ko ana ni Weng nga kanang akong damgo. Hinumdumin ni. Ako siyang sultihan mo ni akong damgo niya. Inig ka kuan na magkasumpay-sumpay maupod to akong madamgo mahinumduman muna inig ka later on moingon ko nimo unsa ganito akong damgo kay di man ko kay numdum tinuod gid na di ko kay numdum ba nya mo nang tinuod man nang usahay ba nga nang naatay pen and paper para isuwat nato ana ba kanang mahinumduman ako nga mga damgo no kanang ganing nindot og mga kuan ba nga mustik sa akong mind moy akong ma-share pero once nga ma-share na nako kanang di na sad ko gawas bitong naatay papel kay ko ana ba kay make sure nga naa kay kopya kay siyempre di na lagi magkakuan na pud ko ba kay lain na sad ang damgo kani nindot ni ato siyang tawagon og J. Insya good day professor tabangi ko sa akong damgo nagdamgo ko og babay nga putol ang gasayaw-sayaw. Ang setting kay naa siya sa entrance sa usa ka tunnel sa usa ka center island. Pagkataod-taod iyang lawas na sad ang putol. Oh my God. Kangil damuguha Ulo unya putol nga ulo na putol nga lawas. Sige Japon siya og sayaw. Limang kag sige og sayaw kisa man di ba. Mura sa kay sayaw ato nga mura magkuan kaayo nagkadugo pa gyud siya prof. Sa akong damgo prof nagpantira ang babay. Kasi kuan nanay meaning what if ba ako lang I mean kay what if sa iyang damgo kanang nagsigig sayo sa putol ang ulo na makadungod siya na ay music jud nga perting bisag putol na ang ulo og lawas perti jud niyang sayaw kay naa say music certain music na nadunggan makadungog siya okay mangutana ko niya kung naay music siya unsa man iyang feelings okay
Batan ang music no kanang sweet music. Aha. Murag iyang tan-aw ba nganong sweet man ni ana gani niya. Kundi gani sayaw nga kanang disco jud ba? Oo. Yun ang grabe gyud kay siya kakiat. Oo. Unsa man yang na-feel? Oo. Nahadlok ba siya? Oo. Ano O nangatagak ba ang iyahang lawas nga naputol? Tinuod ka. Mo na akong pangutana. Sige. Okay, go Ingon ahead. ko, nangutana ko, minyo ka, single or taken? Ingon siya, separated. Sa imong damgo, nagtanaw lang ka sa babay? Ingon siya, yes. Ingon siya, ingko nga, wa ka mahadlok. Ingon siya nga, wa ko mahadlok, bro. Ingko ang ulo, nagdugo. Ingon siya nga, nahibong ra ko ato, bro, wa ko mahadlok. Ingko nga, ang lawas man nagkadugo. Ingon ka, mo na yung sulti, ang lawas nagkadugo. So, nangutana ko, kung ang ulo pod ba na ay dugo. Isa na-approve. Ingko nga asa dapit na putol iyang lawas unsay gisulob sa babay. Yawan, no? Sa permero naputol yang ulo din ang lawas na green siya nga bra o underwear. Yawan, no? Green, ang bra o ang underwear. Okay. So proof unsay siya. Bro, unsay interpretation ko huwat lang kay nag-type ako. Amo ikaw man siguro. Ako'y nagsuwat ana kay ma-feel nimo ba nga unsa sa ka-excited. Unya dugay taud-taud na ba to nang iyandam ko bag-o lang nato nakita. Murag na saag ba. Daghan man gyud naa man gyud tulo ka grupo sa swami ba usahay magkas nganong naa man ni diri nasaag ba unya napa jud sa mga sa messenger unya sus, pag-ingon pa nga, hi, murag ana, automatic ayos si Jay, oy, naka-log-in diretso. Naadi ay. Oo, naadi ay. Wa ka gwantas way siya nga huwat lang, nag-type pa. Ako na ni tubag na ba kay, maka-feel ko siyang excitement pud pa nga, uy, tubaga intawni kay taod-taod na ba yan eh. Okay, go ahead. Naamoy anak sa imong ex. Yan ako. Ingko, kini imong damgo, tepa sa akong tanaw nang yan tubag wala mi nagkauli sa akong wife sa akong ex-wife na ami anak usa mao din yan tubag. So ingko nga niya ingon ko kini imong damgo nagpasabot nga naay mga pagbasol ba. Ang first kay ulo pasabot nga naa kay nahimo nga nakapasakit og tao. Imo barong ex or iyahang pamilya. Dili ko makapinpoint kay wa man kakaila sa babay. Di jud ko kay ngon kanang bayana mo na imong ex-wife. Kay wa mo sa kaila sa babay. Pero sa ulo manggod kanang ang imuhang makuano kanang imuhang family ba? Ug family pod sa imuhang napasakitan. What if kung nakaila siya mismo sa bahay? Mao jud na. Mao na directly mo toy tawo nga iyang na directly napasakitan. Okay. So panalitan no ingon siya proof ang putol ulo ang ako mang lola. Unya. Yung akong lola, patay naman, dugay na namatay. 19 forgotten pa, mutang na to. Mangutan ako. Sa kana imuhang lola, kinsay pinangga. Okay? Yawan na. Lahi pod na. Ingon ko niya, kung imong ex, kani imong ex, nagkuwang ni siya, ug didto nimo, nagkuwang ni siya niya ba? Nagkuwang. Ako pasabot, okay. Nagkuwang si Jay sa iyang ex? No, ang iyang ex, nagkuwang niya. Sa tayo mo yun? Pangutana? Og siya, ang nagdamgo ba mismo mo ay nagkuwang ngadto sa iyang asawa? Sa iyang ex? Ang iyang ex, nagkuwang niya. Nagkuwang ni Jay. Unya, kanabang na siya gipangita ba? Siyang asawa ba? Pero kanimang kung usay, ang ato ang gusto, di man good inon nga kuan good. Kanabang ang iyang needs ba? Nagkuwang iyang asawa no. Unya didto gipangita ni Jay sa lain. Iyang gipangita at the same time ang imong mga pagkuwang didto niya gigahin sa laing butang pod ang iyang ex. Sa akong tan-aw sa base sa iyang gisulti nga usa ka bukyang anak. Ang iyang asawa kanang mas ni kuan og
time sa iyang anak ba. Mas nakafocus siya sa iyang anak. Unya kani pod iba bitaw kas laki nga mingon din nga wa na kay panahon nako. Kibaw na ko ana. Nya kay kuan manggod kanang sana ay so didto pod niya gigahin sa lain. Pero di sad ko ka point nga lain babay or kuan ngutana ganin ta ko niya bisyo ana ba ditso gud niya akong type good ingko nga kung imong nakita nga sa dapit sa tiyan na putol iyang lawas nagpasabot nga naay nasuko nimo nga iyang pamilya nga sangko sa langit. Tinuod na. Kung So, ang Ginoo. di ba ningon sa putol ang lawas mo bitaw nangutan ako asa dapit putol. Nangutan ko niya nagkauli mo. Nga ko niya. Mo to iyang tubag wa mi nagkauli sa akong ex-wife. Naa mi usa ka anak mo na siya. Ingko nagkasuhay mo. Naa man na siya problema sa kwarta karong mga panahon na mao na iyang gusto nga makuha gikan nimo. Okay. Kuan baron sustento baron sa bata as anak nila kay tungod atong green. Okay. Ningon sa nagpanty lang. Okay. Bra o underwear lang. So pasabot nga naay kawadon ba? Makaingon siguro siya nga dili jud inon kawadon pero gusto kay na siya nga naay siya makuha. Niya. Gagikan ni Jay. Unya ingko maski natagaan na nimo siya gusto pa na siya og punan. Nga na bang mangayo pa gyud ba? Kuan na basta sa akong tan-awan ni sustento baron nga na ba? Nang kuan unya kinsa man ang nasuko nimo og maayo sa iyang side. Tungod atong putol katong ingon si Jay naa pa may resentment yung whole family nako tungod sa akong nabuhat nila. Unya, I was a suffering addict and alcoholic before. Labi na mahubog ko, mag-wild ko, mausad na ang factor sa among panagbuwag. Mo na iyang kuan ha? Mo na iyang, di ba, kung nga nakasa siya. Ko nga, pero kibaw ka, kaning mga, kana bang nagbag-o ba? Kani man siya, I was a suffering addict and alcoholic before. So naa siya kanang kuan ba? Naa siya pagbag-o. Nagbasol man siya. Siya damgo lang kayo, na ba? Ingko okay. Dako kaayo og kasuko. Nang kasuko niya. Regrets manggod ni ang putol o. Then punan pa gyud sa lawas. Sangko sa langit ang kasuko og pagbasol. Ang iyang pamilya baron sa babay ningon sus gingnanti kaayaw anak niya. Nana siya. Ingon siya proof weeks after ato nagdamgo ko nga naabot ko sa usa ka lugar. Nga mingaw pinaagi sa usa ka bridge. Nindot kini ang damgo. Nindot kini karon pikhan ba? Pikhan. Akong mapikhan. Ingon siya pinaagi sa usa ka bridge. White ang bridge. White ang background. Paminaw mo ha. White ang buildings pero mingaw. Nakabantay ko proof nga giabugan na ang mga buildings. Brown akong shorts ug white akong shirt. Then paglingi nako kay ganahan ako mobalik sa agi nawa man ang bridge proof din naputol akong damgo. May gani abi na kung unsay naputol na pod nimo. May gani naputol na yung damgo. Ingon ko niya kay baw ka mas maayo nga nawagtang ang bridge kay kung pagbalik nimo naa pa patay jud ka. Ditso jud na nako siya. Limang kag puti ang bridge, puti ang background, puti tanan. Mingaw. Ingko kinsa man tong tawo nga imong gisaligan di ay. Lahi man gud ang gisaligan. Gisaligan o gisaligan sa una nga dako na kaayo og kasuko nimo karon. Ayaw pagkumpiyansa kay mabuko-buko ka, okay? So kung paglingi nako ato ingon di siya sa proof. So kung paglingi nako ato dinaa pa ang bridge pasabot na nga mamatay ko. Iko Tinuod giditso ka na imong ko. gitiritso.
Giditso na ko siya nga yung siya nga kay akong gibalik ang iyang question ba sa proof so kung paglingi nako ato then naa pa ang bridge pasabot na mamatay ko yes giditso jud nako if you said you're a suffering addict and alcoholic before so you mean nag-usab na ka okay asa naman din siya nga, yes, proof, I'm a recovering addict and recovering alcoholic na, which is good. Sa imuhang gisulob, ako ning gikuan ha, akong mga hubad niya, sa imong gisulob nga brown shorts ug white shirt, naa ba gyud ka ana? Kinumdum ka, ato nang gi-open before sa atong usa ka podcast episode. Kung naa man gani asa ang nihatag ana og kinsa ang naghatag. Ingon ko niya nga ayaw na pagbalik sa imong bisyo kay dili ka magdugay. Grabe na. Ingon ko siya it's either mamatay ka tungod ana or imong mahal sa kinabuhi ang magsuffer. Somebody nga ni-look up nimo ang nimo nga magbasol na noon. Imbis nindot unta to ba? Magbasol na noon Nga, siya. ni-diag na sila nga Okay, ni bago siya. Nag-una. Ako sa ngingnan ko ni try pa man kagbalik. Di ba ningon sa nibalik siya may gani wag na. So ako sa ngingnan ko nga ni anak siya nga plain white shirt to prove pero wala man ko'y plain white shirt. Ang brown shorts nako ako gihatag sa akong amigo. Kung nga asa man imong amigo karon, maayo na nga amigo or usa sa imong mga kakosa. Ako na lang sa lingaw ba. Sa yes proof maayo na siya. Kung maayo in the sense nga naa gihapon nimo despite sa imong mga nahimo nga sayop sa yes proof. Nga okay, start from there. Okay. Sa imong amigo, start sa imong amigo nga kung unsa iyang nahimo mo look up pud to niya. Mga kaayuhan or maka-learn nasayop baron to siya, naka-learn the same thing ba? Nga naka-learn og lesson, maka-learn pud siya in so many ways sa iyang amigo pod. Ko nga swerte kaayo ka nga wa na tong bridge niya na siya. Ani anak ko niya siya. Thank you so much, Proof. I appreciate you helping me interpret my dreams. Ko nga tayong pasa, pa kumahuman. Imong opportunity ba na sayang maotong buildings nga giabugan. Pero naapay hope kay wa naman tong bridge. Yung ko ikaw no, makaunahuna pa jud day kag balik. Ako jud yana. Ingon ko nga ayaw na ha. Ingon nga ayaw na gyud. Pray unceasingly. Sa yes proof I will pray. Sa proof, may I know if you have the ability to see the future. Ako saging nani ko, if you have dreams to share, I can tell you what's ahead or even your past. But if no dreams, wala po. Dili sa ta. Pero wala kay bulang kristal. Wala tana. So at least siya kay baw siya. Kakita ko, wa man siya mosulti kung unsa siya, unsa iyang nahimo, di ba? Anya ra yung gisulti katong yung mga buildings niya. Anan katong putol ang ulo. Putol ang lawas. Pero wa siya gisulti ba nga kanang na-addict siya before. So nindot ang iyang tanan man ta masayop di ba? Pero at least sa iyang damgo nga na I hope na nagbasol na siya. Nagbasol siya. Siya pod nagbasol na pod siya. Okay. Nya kanang ang iyang kuan kay support. Support system kinanglan strong iyang support system. A lot of prayers nya support system kay mao man gud na gud kay syempre ug mo hang out na pug ka sa crowd nga inganyuho na pug ka dire kuan ana di mabalik na pud siya di ba? Pero kung adto ka sa imuhang grupo nga bay magkuanta ampo ta ba nimba ta bay di ba? Mas nindot na kanang J pikpika imuhang buko-buko kay you're trying to change. Kay ni try man gyud siya. Unya kanang ana sagdi lang ampo lang gyud. Ampo lang gyud pero man na atong kuan. That's true. Okay.
Sige. Okay, sa sunod na Sunod na sad kay saba na kay among mga iro diri. Sige. sa sunod na sad kay atong punan atong mga damgo ha. Anya kanang timan-i nga ang mga damgo nato naagyoy meaning. Ay sus, Okay. ma-shock na lang. Naay kahulugan. Oo. Lang depende na gyud ninyo kung kuan. Akong ganahan nga karon nga ni balik na jud ta ani ba kung mga igagaw, mga Mm. kuan naa sus lahi nga damgo automatic jud na mo tawag mo message diretso. Oo, para ha tong damgo nila ganina nga Ni Maria Fe di eh. ni ina nang kay Inday Maria Fe kanindot man Si kay Adon. na taas si Adon si kuan nga ingon siya nga kikita jud niya ba nga mauni mga tawhana nag-drive Si G, nag-angkas oo. na kuan jud sila na Na-disgust na siya. disgrasya unya at the end perti ning hilak ka nang bangoy-ngoy jud siya gilak bang nga kamatas siya nagluha jud siya Dangoy-ngoy. dangoy-ngoy bangoy-ngoy dangoy-ngoy unya kanang Kayungit lang lagi. dangoy-ngoy jud siya gilak unya at the end na siya nakita nga lungon. Oo, di ba? So ako siyang gingnan Na ingko walay nga. tao ang lungon. That's right. So Oo. di maklaro nato, di nato mak-trace kung kanang kinsa ang naa sa lungon. Pero gipangutanan nako siya, asa ang haya, asa ang disgrasya, asa ang haya. Oo. Lahi ang nadisgrasyahan, lahi pod ang gihayaan. Oo. Mo na iyang gisulti mo nang ingon ko niya kung kinsa tong mga naangad to nagpuyo sa gihayaan, ingnon nimo kinsa man tong nagmotor, Oo. stop it. Oo. Paghinay mo, pag-amping mo, pag-ampo. Oo. Okay, o kinsa tong nadisgrasya katong kinsa tong yang Raymond o si Ina, oo. si Jiboy. O si sorry. Si Sorry. Jiboy. Si Jiboy o si Ina. Si Ina mo angkas ako sa Ina. Mo angkas ba yun na siya nga Oo, hilig kay mo hilig. kuyog ba. Maod yun na Siya silang duha daw ko na. ko ayaw mo pagkuan, ayaw sa mong pagmotor, akong inan nga ayaw sa na siya kuan na. At least nga ampo, pamisa, nga na ba. Tinuod. Magpamisa ta sa mga kalag. Tinuod Kibaw na. ka kay ngano kay kaning nga mo lang ni ako ha. Wa ko moingon ninyo nga musunod pud mo. Kani manggong mga kalag mo tabang pud ni nato. Mutabang po ni nato og kanang ampo. Nganong motabang sila nato tungod kay kita mismong mga buhi kita ra Napo. may makatabang nila pud og Tinuod. ampo atong mga prayers maunay magpakuan awa ta kahibaw og asa but our prayers mo'y makatabang nila oo ang sila pod pwede na sila mo kuan na nato mo assist na mo tabang pud na Tinuod. Basta ako wala na. Ako mo labot sa atong duha na okay. so paminat sa so ang atong gibuhat okay no sumaotong niyang damgo kay magmata jud niya gahapon message tawagan na mo siya diretso Gahilak okay? ang taon ko Oo. siya. Gitawagan na mo dito sila tanan sa buhol nga naa dito gikontak na namo nag-text kanay amping kay kahibaw ka naarabayay bag-o nga nahitabo pud nga na disgrasya sa Yeah. Danao nga kalit lang kaayo Condolence masakitan in ka ba town. condolence in town sa namatyan nga nag-ana 5 minutes ago daw nag-istorya pa nagkataw-anay nag-drive lang sa motor ni kalit tong perting kusugan ni kuan sus dead on arrival in town pag dito sa kuan nya critical ang usa O duha dai sila kabo. ang kadtong nabanggaan mismo napatay in town Okay. nya ang usa nga kanang ang nakabangga murag na critical pod So maulang na ba ang gisulti ni Weng share niya nga kanang labi nag mga bago ingana pa ba nga to silang kasal in town. dugay-dugay na pod pero na yung mga kagmayng mga bata bago pa bawa na ko kay ba di sa lang na mo i-mention kay Yeah. ba ko nga known ka ay ni nga balita sa Danau di sa lang na mo i-mention kay wa mi kahibawag allow me anya kuan Yeah. na So kuan ana na to. lang ba kanang lang amping lang kani si Weng buwan mo ni siya sige siya push nako nga i-share na ang imong gift kay siya mismo nakakuan man naka-experience man siya. mura ang damgo no murag part na sa kinabuhi nato everyday Yeah. hinigmata na ko Maglabad po akong di ko manghubad. unya inigmata nato no nga kuan paminaw sa lahi akong damgo oo pagbantay mo
Oo, kay nahitabo naman gud na nga katong sus nga ibaliwa lang, sus na nga sakit, na nga kuan, daghan kaayong mga ingaana nga kanang mga hitabo ba. So kinsa may naminaw karon basta mga labi mga ngipon, mga accident, mga ingana no. Lungon. Lungon. Kada oo. ba kanang mga bati nga mga damgo ba? Automatic. Nga wala na ko mahubad. I-share ninyo sa mga tao nga hingampuon Mm. niya magpatabang tag-ampo. Oo. Mintas ba nga kuan pero feeling lang nimo nga kanang kuan di maayo nga damgo pag-ampo unya then i-share dili man gud na tinuod nang moingon nga uy ayo isulti imong damgo kay di na matinuod. Ganang mga numero Ha. tinuod man na kanang uy kanang ayaw nag-i-share ang numero kay di na matinuod kinahanglan ikipra nimo kay naang naman ko'y uban gud nga kanang inig-share nimo di na Nay tinuod negative kuan. negative na kaayo ba whereas imong i-share no palitan ako uy nagdamgo ko kanang number mo ni moingon ka sige kuan kanang nindot lang ba nindot ang kuan positive vibes Mm. ayaw share anang mga kuan mga kanang na crab mentality Mm. ganang inaana ba sa sunod Salamat na kay sa inyong pagpaminaw. Balik na sa ugma. Paspasa nato, no? Kay, oo, sige. kuan kani say Sige, salamat kayo sa pagpaminaw ninyong tanan sa sunod na sad. sa sunod na sa timan nga kini akong gift gipasa ni sa akong amahan nga si Amading Abad. Katong mga nakaila ni Daddy, salamat sa inyohang pagsuporta niya, iyahang kuan. Unya, kay naa pa man gani ni Google. Oh. Naay ni Google niingon siya nako nga kibaw ka proof akong mama kuan kay to sa damgo. Oo. Nya iya kong giingnan kay ako man gi-share akong damgo proof ningon siya nga pangitaa basin og kay wa pa man to sa kabaw basin og naa pay muhubad og damgo sa side ni Amading Abad. Iya kong gi-google. Oo, kay kibaw gud sila nga naa dyan pasahan ba? Oo. So iya kong gi-google nakita niya Professor Swami. Aha. Nya mo to na trace gyud ko niya sa Facebook. Mo jud na yang gikuan. Yan siya proof ang akong mama proof fan kito sa imuhang daddy. Iya jud kong giingnan kay akong damgo na ako'y damgo nga ako jud ipahubad. Karon nga kahibaw na mo nga naata katong mga skeptical kayo di mo tuo. Challenge me. Ha. Okay, wa ko manghambog but I have to change your mind. Aha. Okay? Kanang ang akong gusto ba nga dili mo mutuo sayop ang mga hubad ba. Oo. Kay dili ko gusto nga bati ang inyohang kuan di na nun mo mutuo. Okay, mawa na sa inyohang system ba. Okay? Sa sunod na sad Maayong pagpaminaw sa tanan. Good day, God bless. God Ayo bless. tanan. Ampo Okay? ha. Ampo. Unya, dayon Way before mo hunong sa matug. pag-ampo. Ampo mo before mo matug. Unya, inom og tubig. Una. Okay? Kini si Tata Abad, anak sa kanhing Professor Swami Amading Abad. Bye! Bye-bye. Professor Swami